Nalagwa to kita wasawa da. Karon ato miagi wa jud ko ka jackpot ato mga bayhana. Karon ba timingan ako niro blilian jud niro. Pool kini asawa eh. Sige tag tumpang sa asawa. Wala gyud ayo. Karon naa ito mga batanon ug ato mga medyo edad-edaran ah. Tin ko ni. Ay, dugayan ang muna akong buka. Yasa, Kay hiun na lang ko sige giuna na ako eh. Asan ta mangyan ni dapit nga? Kana bang di ta makita og tao ba? Ay, Di ta niya uy ha. Punuan anak. Sus Ginoo ko kita kitong lubot. Dari ta aning kagingkingan ani oh. Tara, masuk to di ana. Dali, dali. Dungan ta. Dali. Ihon kay ko eh. Ay, kani timing na di duha. Pero kani sig lagas-lagas dapan ni. Mga mamords mo kayo. Ay kani. Dapan ni. Dali di ari ta di ari ka. Kay Ay, Tinangian, eh, lagas-lagas pa. Atay, eh, grabe siyang bata na kwan. Ah, grabe, di ay mga bayhana yun. Bisag lagas, pero naa yun ikabuga. Ah, sus. Mo ni kontras kong ampay. Sus, baulag. Oh no! Sa ni nakapahapa diri. Naa mo siguro giukoy ni tawahan na siguro. Unsa kaniyang giukoy ay? Ulo na ko ben. Bay. Bay. Unsa ka dira? Ha? Kinsa man giukoy-ukoy mo dira? Oh, wala uy. Yata ko man mang igsoon giukoy-ukoy dan nangihi lagi. Ikaw tawahan na kasigil jud kag pangukoy diri sa mga Uloy. bahay hap. Di, Wa jud kay lain trabaho. ngitar akong damang, ngitar Ay, akong damang. hindi tagdamang nagsige man kaglilili na ko mga igsoon nangihi dira. Nay damang dari. Ani, pauli to sinyo. Itugkaan ta medyo kasi mong asawa bam dugay ba? Ug di ka gusto gay uli to. Undangan na imong trabaho. Yate mo sikat pangukoy rep. Grabe eh. Sakpang ko sa maguwang na dakuar ban tao eh. Lah. Patay na am say. Kaniha lagas-lagas karon oh, no. Bagong subol gini. Sus, lamiar mo mga bataa oy. Kapan na alik? Sa niyang kuyog, apuhan ug amahan. Ah, wala di dam kagam ukoy gyapon eh. Oy, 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 mga inday! Sana man sad pa. Naman sad. Kanang sige niyo sayaw ba? Sus, purti gihaguag ninyo pagsayaw niyo, pero nindot sa ninyo kay TikTok TikTok man na. Pero mahuman lagay mo ana. Pamauli na mas balay ha. Oo pa. Kay Sunod toy mi. daghang kayong hugason dito. Unya, di lang ko magdugay. Kay dapat ko akong atimano dito sa balay. Sige, uli na pa kay samo kay ka. Ipanayon samo na kay ninyo ang ka. pag TikTok diya. Oh, sige pa, Sige. musunod mi. Oh, pamali Samo mo na, kay ka. ha? Sige, Pamuli sige. mo. Oh, sige pa. Asa na po kato kong bana ay ganina ra jud ko nangita ato. Bantay lang jud to nako. Asa na po karon nagsuksuok ay. Apang itaon to nako be. O atoon. Agkana sila kong bana di diha di ay nagkupuhupo. Bantay lang jud nako sa taglungot-lungot jud ko sa kalagot ani. Bantay lang jud ka nako. Lamian magbati. Hoy! Nakunsa man ka diha? Ha? Ikaw jud ha kita ati ka namusok ka ng mga batanon diha ha. Wala oy, ga. Wala. Wala naglagot na jud ko nimo. Wala lagi, wala lagi. Ikaw ba magkita ka? Kuan pero ako ra nagipapro karon nasakpan kita sa aktos. Ayo lagi, pasaylo lagi ka.